Daghan ang gusto malangit. Ang katingad-an ako mao kini. Daghan ang gusto malangit apan gamay ra ang gapanglantaw og mga mensahe unsaon nga kita malangit. Tan-awa lang gud kini o sa YouTube. Mas daghan ang ga-subscribe sa T-Series channel nga kini wala man katudlo unsa nga kita makaadtog langit. Aduna kini 235 million subscribers. Og sa mga videos pod ang pinakadaghang views ang Baby Shark, ang Despacito nga wala gatudlog maayo apan pagkabigaon sa usa ka babae wala kining tudlo unsaon nga kita maluwas. Pero mas ginatan-aw sa mga tao na gusto magkamalangit. Nganong kana may atong ginalantaw, ginatutukan, ginatun-an pag-ayo. Nahinon ay mga channels nga gatudlo kana tuon saon nga kita malangit, gamay ra na og viewers og subscribers, tan-awa lang ko kini. Si John MacArthur, Grace to You nga channel, aduna may 699,000 subscribers. Sa In Touch Ministry, aduna may 963,000 subscribers. Ang CCF aduna may 1.1 million subscribers. Dili sa makadaghan sa mga channels nga gatudlo lamang og kalipay aning kalibutan na. Gamay lamang gayon. Ang ga-subscribe, ang gapanglantaw sa mga videos, unsaon nga kita makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan, unsaon nga kita makaadto sa langit. Nagpakita kini mga igsuon nga gamay ra gayud ang makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Gamay ra gayud ang malangit. Kaysa YouTube pa lang gani daan, nakita na nimo gamay ra mag-subscribe. Unsay buhaton para kita makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Pero unsaon nga kita mag-enjoy aning kalibutan na hala pak tawag yun, subscribe gyud pag-ayo. Munang dili ka mahayan nga daghan gyud ang maimperno, gamay ra makaadtog langit. Hinon ay mo kasyak anak kagitag na naman na sa Biblia daan. Ingon pa ni Kristo Jesus sa Mateo, "Enter by the narrow gate, for the gate is wide and the way is easy that leads to destruction, and those who enter by it are many." Mas daghan ang mag-agi sa gate nga wide, kining gate nga padulong sa destruction. Pero ang gate nga narrow, gate nga maghatag kanimo gate nga magdala kanimo ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan, nagamay ra nakasuod niani. For the gate is narrow and the way is hard that leads to life, and those who find it are few. Gamay lang nakakita ni atong gate nga narrow, gate nga mag-lead sa imuha sa eternal life. Ang pangutana, apil ba ka sa pipila sa mga tawo nga nakabaton sa narrow gate, nagasulod sa narrow gate nga mag-lead sa life, or apil ka sa gate nga wide, nga easy, nga mag-lead sa destruction? Busa ang command ni Kristo Jesus, enter by the narrow gate. Sulod ikaw sa narrow gate. Nganong narrow man? Narrow meaning sigpit. Nganong narrow man ang gate nga lead sa life? Ngano? Tungod kay isa man lang ang gate, ug siya lamang usa mo si Kristo Jesus. Si Kristo mo ang truth, wala na lain pang truth. Si Kristo mo ang life, wala na laing life. Si Kristo mo ang way, isa lang ka way padulong sa langit. Unang narrow nagpasabot, siya lamang usa, single lamang siya. Kung gusto ka malangit, kung gusto ka maluwas, sulod kang Kristo Jesus. John 10:9, "Yes, I am the gate. Those who come in through me will be saved." Si Kristo mo ang gate, si Kristo mo ang door. Kung mosulod ka kaniya, maluwas ikaw. The gate to destruction is wide and easy. Yes, wide nga naman. Daghan man kaayo ways para kita maimperno. Magsugal, mag-rape, mag-drug addict, magpatay og tawo, manglibak, mubiya sa Ginoo, mahimong atheist, magsimba sa Islam, magsimba sa Buddhism, magsimba sa daghan pa maagi para kita makaadto sa distraction. Og easy kini, anong easy kini? Tungod kay lami man kini sa ato nga unod. Gusto man kini sa ato nga flesh, gusto man kini sa ato nga self. Busa easy kini siya. Tiaw mo na, dili mo sundon ang pagbuot sa lain nga person, kundi dili imuharan pagbuot may matuman. Munang easy ka na. Ang problema kay kini atong kaugalingon, deceitful, mangingilad above all things, and desperately wicked. Dili ta dalon sa kinabuhi, kundi dalon ta sa kamatayon. Para maluwas kita, atong dawaton mao si Kristo Jesus og tuuhan sa isip atong Dios og manluluwas. Dapat buhi ang pagtuo mo, buhi nga mamunga og maayo nga buhat. Pag dili gani mamunga og maayong buhat imong pagtuo, patay ka na nga pagtuo. Now, kung naa kay buhi nga pagtuo, mamunga kag maayo nga buhat, mao ka na pamagi sa kaluwasan. Nganong ingana man lang kasimpil nga mosalig ka lang kang Kristo, modawat kang Kristo. Ngano? Tungod kay gibuhat naman ni Kristo ang kaluwasan sa cross. Completed na, it is finished, nabayaran na ang mga sala. Ang angay mo na lang buhaton is dawaton si Jesus, tuuhan sa isip imong Dios og manluluwas. Ang dugo lamang niya ang magkahinlo sa atong mga sala. Dili ang atong maay nga binuhatan. Walay scripture sa Bible nga nagtudlo nga ang maayong binuhatan may magkahinlo sa sala.
Ang magkahilo sa sala mo ang kamatayon. Ang magkahilo sa sala mo ang kamatayon sa inosente nga tao nga mao si Kristo Jesus. Mo na ang pagsalig nato naa lamang kang Hesus, wala sa atong binuhatan. Now, ang kaluwasan gihimo ni Kristo nga pagsalig lamang. Dili siya difficult, siya naman ang namatay para kanato. Pero human nga ikaw maluwas, inigsunod mo kang Kristo, difficult. Ingon pa ni Kristo, if any man comes after me, let him deny himself, take up his cross and follow me. Si bisan kinsa nga moduol kang Kristo, ipa-deny siya sa iyang kaugalingon. Bugat kini para sa mga evil, mga wicked nga people. Unsa ang pagkadautan na akong pagkakurakot ako ning biyaan sa pagsunod kang Kristo, more ba nagpadato ka na ako. Hala ka ng disco-disco. Biyaan ako na. More ba nagpa-enjoy sa ako. Kini akong bisyo, kini pagkapalahubog na ako ning biyaan tungod kang Kristo. More ba naghatag ka na akong comfort. Lisod kayo sa ila biyaan ang sala. Tungod kay lami man kini. Gitawag sa kining easy nga naman. Ikaw may mabuot sa imong ugalingon, dili ang laing person, dili ang Dios. Munang easy siya. Unya, kini atong own self. Mangingilad kini. Dili kini magdala kanato ngadto sa life. Magdala kini kanato ngadto sa death. Ingon pa sa Jeremiah 79. Heart is deceitful above all things and desperately wicked. Who can know it? Grabe kadautan kyo. Pa-feel niya sa simuhang ang ihatag niya sa imuhang life. Yet, ang end niya na is death, destruction in hell. Muna kini mga tao nga mosulod sa wide gate na nga ilad yun, asla na ilad sila ni Satan, na ilad pud sila sa ilaha nga self. Sa end point sa ilang nga journey, abi nila og happiness yet bangin. Kita nila ilabay sila sa Ginoo sa impyerno, sa destruction. Ug ayha pa sila magmahay. Pildi sila, dili sila daog. Ingon pa ni Kristo Jesus, kay bisan kinsa nga buot magpatunhay sa iyang kinabuhi, mawagtangan hinuon siya nini. Ug bisan kinsa nga magawagtang sa iyang kinabuhi tungod kanako, makakaplag siya nini. Kay unsa may kapusalanan alang sa usa ka tawo kung maangkon niya ang tibuok kalibutan, pero makabusan siya sa iyang kaugalingong kinabuhi. O unsa may ikahatag sa tawo nga arang igabawi niya sa iyang kinabuhi. O, unsay pulos nimo mga igsoon? Kung maangkon nimo ang tibuok kalibutan, pero makabusan ka sa imong kaugalingong kinabuhi, maimperno ka. Pero di sila gatuon niya na, di sila mosalig niya. Gusto ginila nga pangitaon ang ilang kaugalingong kinabuhi para nga malipay sila. Gamay rin kayo ang nakakita sa narrow way. Nakakita sa narrow gate. Gamay lamang. Kay gamay lamang ang tinuoray o nagdawat o nahigugma kang Kristo Jesus. Tanawa lang gud niyo. Sa prayer meeting, gamay lang, pila lang kalugas. 11, 12, 5, 7, gamay lang gid. Pero disco, daghan kaayo. Kung nahinabang, magtapok kidi sa barangay gyud. Pero og naiingon nga matay service karong panahon na gamay ra. Samot nagkadlawon nga service, gamay ra kaayo. Pero abi mo, basta bitaw ikaw makabaton na sa kaluwasan, ma-change gyud imong heart. Bisan pa mag-unsa ka kadaotan. Pero basta masabtan mo ang kaluwasan, ma-change imong character. Example si Zacchaeus, limbungan siya nga collector, tax collector. Pero sa dayhan nga siya nakailak ang Kristo Jesus, niingon siya, adto ka sa amo nga balay, iuli ko ang akong kinawat sa mga tao kung ako nakalimbong magkaniya og isa ka bahin, ako nang ipilo-pilo ngadto sa upat ka bahin ang ibalik na ako sa iya. Dito ngaon ko ako ang katigayunan ug ihatag ko sa mga kabos. Katupong demoniac sa gathering sa Luke 8:38. Now the man from whom the demons had departed begged him that he might be with him. Katubitang nasudlan sa daotang espiritu. Kitabangan man ni Kristo, gipagawas ang legions, meaning 2,000 ka mga spirits gipasud sa mga baboy, nangambak ang baboy sa pangpang nangamatay. Katong nasudlan og demonyo, nagpabilin kan Jesus Christ ug naghangi og gyud nga muuban gyud siya kang Kristo Jesus. Maon ni mga igsuon ang resulta kung ikaw makabaton sa tinuod nga kaluwasan. Mupabilin jud ka uban ni Kristo ug tumanon nimo iyang kabubuton. Pero gani og gaingon-ingon ka nga luwas ka pagkatapos dili ka gatuman sa kalubuton sa Ginoo. Dili gani ka kabalo mabasa Bible, dili gani ka kabalo mo ampo, dili gani ka kabalo mag-glorify sa Ginoo. Ug naay Thanksgiving, moadto ka pero permitting dili ka moadto. Okay, mas palabion nimong kaon kaysa pag-ampo ngadto sa Ginoo. May isoon usa kini ka mark nga ikaw dili gid tinuoray nga follower ni Kristo. Pagbantay, basin ikaw galatas sa luag nga dalan padulong sa kamatayon. Abi nimo naglatas ka sa narrow gate,
Galatas man da ikaw sa easy nga gate, sa kalibutan nga gate, sa gate nga magdala kanimo sa impyerno. Didto pagka sunugon ka adlaw gabi, walay pahulay, walay kalipay bisan gamay sa impyerno, mag-iyagak ka, magkagot ka, mag-iyagak ka dito sa kasakit, walay pahulay, wala na katapusan imong pag-anto sa impyerno. Kanuman kay giagian mo ang luag nga dalan, ang easy nga dalan. Hadlok ka mo sacrifice para kang Kristo Jesus. Hadlok ka mo follow kang Kristo Jesus, kay i-deny nimo imong sin nga nag-enjoy ka. Unsa biyaan ako ni akong pagkakabit, unsa biyaan ako ni akong kwartang kinawat, unsa biyaan ako ni akong pagkabayot, unsa biyaan ako ni pagkatumboy. Love na ako akong pagkabayot, love na ako akong pagkatumboy. Biyaan lugar na ako ni sa pagsunod kang Kristo. No way, mo na dayon kita. Unsa mahitabo? Unsa mahitabo dayon? Mag-antos ka sa hell, sa walay katapusan. Sunda si Kristo, enter sa narrow gate, bahalag difficult. Salig ka kang Kristo, tuo ka kaniya, biyahe mo mga sala. Ikaw makabaton sa kalawasan.